Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposo mo sa liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado. Og pizza 10 na buwan mga higala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mahigala. Nining ikatulo na nga adlaw nga misa novena sa kapistahan ni Senyor Santo Niño mga sukit ug paminaw. Straight to the point. With due respects to mga igsuon nga nasa ang tinuuhan, apan alang sa mga Katoliko nga dunay dakong pagtuo mahigala. Ni Senyor Santo Niño ikatulo karon nga adlaw sa novena mass og unya unang adlaw mao kato mahigalang adlaw nga Huwebes, opening salvo mahigala sa Walk with Jesus. Kagahapon opening salvo sad sa mga kalihukan sa Cebu City o sa Sinulog Foundation alang sa kapistahan mahigala diri sa pagapahigayon mahigala sa Sinulog Grand Parade o karong adlaw ikatulo nga bahin mga kaigalan ikatulo nga adlaw na sa kinini ang misa novena sa kasaulugan sa Fiesta Senior. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga may labot ng lungsod. Dakong sunog ni Ulbo karon sa may Sitio Riverside habig sa Barangay Tihiro ning dakbayan sa Sugbo karong kadlawon. Straight to the point. Ang sunog daling ni Lamoys Kabalayan nga sagad ginama sa mga light materials. Ang sunog giisa sa third alarm status. Straight to the point. Tanig pagtagad do butagas to baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin ni Saka na sa tulo ang nakalas tungod sa pagkahugno sa nagbukid nga basura sa Barangay Binalew nining atong dakbayan Sugbo. Kining Binalew landfill. Kagahapon dunay duha ka patayng lawas ang naugkat gikan sa building nga natabunan sa nahunlak nga mga basura. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sa mga kaigalaan sa baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pagkahugmak yun mahigala sa ilang building nga tulog andana sa dihang nahugmakan kini sa Binalew landfill daw sama ni sa payatas no katong basura sa payatas mahigala nga nahugmak didto mga kaigalaan tugpas Kabalayan. Kini walay kabalayan apan natugpahan ang opisina nila sa private company nga mao mga higalay tag-iya ining maong landfill. Straight to the point. Resulta nga doon na mga higalay tulo na mga kagalaan ang namatay, doon na mga higalay mga nangaangol o doon na pa'y missing. Straight to the point. Pagkahitabo gyud ila pang nabati ang daghan nga mga tingog nga nangayog panabang dito sa sulod. Og unya pagka gabii hangtod na tungang gabii hangtod kadlawon doon na pa sila mga nakita og ilang nabati nga mga tingog nga nangayog panabang, nanuktok og nagsinggit og panabang. Sa pagkabuntag na pag-adto ni kasaman Jane Gallardo at nagipabot mga higalag doon na may magawas ng ambulansya. Wala gyud nakagawas ang ambulansya nga nagdao og survivor. Og sunod na lang nato mahigala nga nahibaw-an ni ana napunan ang mga patay. Niabot na sa tulo. Straight to the point. Apan malaumon gyapon ta nga ugaling doon na pa mahigalay buhi nga tuwa sa sulod. Niining na collapse mga higala nga building. Gumikan kay malagmit, no? Sige pa man ang atong search and rescue operation dito sa maong lugar. O naglaom gihapon ang mga kaparitihan nga dias gawas gabahin nga nagpaabot nga hinaot pa nga doon na pa'y mga buhi nga tuwa sa sulod. Straight to the point. 4:30 kagahapon sa hapon kay atong gipabantayan mahigala dito ni kasamang Jane Gallardo pagkabuntag wa gyud, no? Alas 4:30 kagahapon sa hapon. Laing usa ang nakuha. So duha na pag alas 6:30 laing usa nakuha. Munang tulo na ang ato mahigalang ihap sa mga patay niining pagkahugno sa Binalew landfill.
Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte mi sorpresa og duaw sa pipila ka mga naangol sa Binalew landfill nga na-admit karon sa Visayas Medical Center. Nihatag usab kini og tabang ngadto sa pamilya sa mga biktima nga naa sa maong tambalanan. Straight to the point. Pagkagabi ni duaw sab sa Basilica Minore del Santo Niño si Vice President Sara Duterte nga way publicity sa iya mahigala pagbisita sa Subo o sa iyang pagbisita sa Basilica. Straight to the point. Nakita na lang sa mga tao nga dito di ay ni apil og simba mahigala. Si VP Sara simple kayo kaghapon, ga t-shirt lang mga sukit tig paminaw dito sa Basilica o ang mga tao dito mga kagilaan ni Alibog Jaw pagkakita mahigala ni VP Sara. Straight to the Na point. dito di ay mga kaigalaan sa Basilica ni apil og simba. Pagkahuman mga kaigalaan na sa alas 7 nga misa, dito na nahibaw ang mga tao nga dito di ay mga kaigalaan kinini ang dito di ay ang Vice Presidente kanang traditional sinulog dance na. Pero panahon sa misa, panahon sa simba, wa gyud maragwa sila masayod nga naa. Iipon lang sa kinabag-ang duot sa katawhan. Straight to the point. Kataring pagtagad sab karon nga buntagas no uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dakbayan sa Sugbo, dakbayan sa Mandawi nagatubang og krisis sa basura karong mga panahon na nga temporaryong gisirahan una ang Binalew landfill. Straight to the point. Si Mayor Nestor Archival nangita na karon og alternatibo nga kalabayan. Ingon man si Mayor Jonke Uwano sa iyang bahin ni Mando nga ang kanhi umapa dam site himuon lang una nga temporary transfer station sa mga basura sa Mandawi. Straight to the point. Kanta sunig pagtagad do butaga mahigala sa atong paban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Dito point. mga higala sa Mandawi na masay umapad niya kanhi basurahan nila day so mahimo nga ilang himuong transfer station. Pero diri sa ato ang inayawan indayken medyo lisod na kay daghan naman mga establishments kana unya kanang manimaho ang basura adto tugpa mahigala sa SMC side adto na mahigala sa SRP nga tuan ay daghan pod nga mga establishmento nga naa dito. So medyo lisod ni dakong challenge na inapart mahigala ni Mayor Nestor Archival. Straight to the point. Sa kauluhan 5 ka milyon nga mga deboto ang niuban sa traslasyon alang sa fiesta sa Black Nazarene dito sa Manila. Straight to the point. Nga gisugdan og pasado alas 3 kagahapon sa kadlawon og karong kadlawon lang nahuman og naabot og 24 oras o 25 minutos ang maong prosesyon. Straight to the point. Kata sa pagtagad karon mahigalas sa baduman usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Pero point. muna nga dili ito sundugon kining mga deboto dito mga higala. Walay problema ang pagtuong Katoliko, no, with due respect, no? Ug unya ang mga Black Nazarene okay ra na. Pero ang mga deboto dito mahigala na sobraan pod mga sukit di paminaw ang uban. Nga labihan mahigala ka mo appeal sa traslasyon nagtinukmuray. Resulta nga dunay usa ka photojournalist samtang nag-cover sa traslasyon kagahapon giatake sa kasing-kasing taon. Daan ang naglain ang iyang panglawas apan ni cover gihapon siya kay gikan din ni ken sa lain nga event unya ni cover dito mga kaigalaan sa traslasyon o dito mahigala gumikan sa suffocate siguro sa mga tao nga perting daghana o giatake mga sukit tig paminaw. Straight to the Sa point. una pong mga katuigan doon na po yung mga stampede nga mahitabo diha. So ang atong pahinaot dinhi sa ato mahigala sa Basilica Minore del Santo Niño sa pagtuo natong mga Subuanon o sa Kabisayan ug Mindanao o mga Pilipino nga nagtuo ni Santo Niño nga dili lang sa inana no ang duot mga sukid tig paminaw. Pero atong obserbaran din sa Sugbo kaloy sa Dios ang atong solemn procession dayon bisa pa man og tambungan sa nagkadaiyang katawhan at least malinaon at least way mga stampede nga mahitabo hinaot ta nga mapadayo na kunang dakong responsibilidad sa bang atong kaparian ang ato mahigala mga giya sa simbahan nga ila yung ipasabot matag karon og unya ang tinuod mahigala nga pagtuo nga dili kinahanglang magtinukmuray, dili kinahanglang magstampede, dili kinahanglang naay mga matay sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanon nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado